karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Bang! Alexa! Paul! Ikaw na! Paul! Dali ako. Inahanglang mahawas na kagikan sa tubig. Aray! Ah! Ay, pagliw ka. Ibikugan ka. Paul, gasakit na yun. Niyan sa mabaw. Ay, palangas ha. Relax. Relax lang. Relax ha. Ikaw nito ng tiyan. Ah! Sakit! Kanina ramang milakaw sa Alexa. Anong wa pa man mabalik hang to doon? Daha. Pasagin mo ina-ina, uy. Nga ako na bagon paso na sa do sandbar. Nya, di na sa kalabang. Di ra ba itong makamaumulang mo eh? Nga na bang mabalaka man kaniya? Bahala na sa Alexa, uy, kamamatay siya. Anong labdan magid mo imong o? Asawa siya sa akong amahan. Ug ako ang nagdaan niya din eh. Pagluto lang ka kay... Ako na siyang lantaw sa gawas. O bananti ka iyan! Ayun na. Pagluto na lang diya kay gutom na ko. Saman, okay lang pamatin mo si Mutiis? Medyo okay na. Nganong milangoy mo sa ka pa yun sa akong yate? Nakita man ta ka. Unya, nagkinhangan mo kong tabang. Nga naman. Oh, isa may kauban mo din eh. Si Ian. Usa? Oh, kauban mo sa mo si Sir Ed? Dili. Kami rin ho si Ian. Nganong kamor mong luha? Huwag ka mahadlok nga mag-iuban sa anak si mong bana nga may katok sa utok. Di man siya makadaog-daog na ako, Gord. Ako ang makadaog-daog niya. Salamat ha. Okay na akong bitiis. Alexa, abi mo, happy kay ko nga nakita ta. Labaw pa ko'y nalipay, Paul. Tungod kay gusto na kumubiya ining napita. Usa? Gusto na kong dadon sa mainland si Ian. May samad siya sa iyang tiil. Kinahanglang makapadoktor siya. Mau ba? Nga naman ni, di pa man ako malaka nga ako tiil. Wala problema. Ako lang kausahon. Ayaw na. Basta di ko makatabang ni mo, Alexa. Hain naman ni si Ian. Wala man mabalik. Ian? Ian, hain ka! Ian! Nakaluto na kong corned beef, Ian! Ian, hain ka! Siya din sa tubangan sabay. Paul, ibutan na lang ko. Magkalakaw na tingali ko. Pasagdi ko, Alexa. Ato ko na ko ibutang sa bus na gyud. Pero... May kikadlukan ka ba? Wa man. Unsay bot ipasabot ini? May gikaabot na kang lalaki din he, Alexa? Ian? Ops. Kalma. Kalma lang, Ian. Bantayin mong tiil, ha, Alexa? Kaya ako kaibutang. Kanino ko ining eksena?
Mura man mog si Marimar og si Rio nga nag-shooting din eh. May paalsa-alsa ka pa kang Alexa? Iyan, ayaw butangi og daotang kahulugan ang makita. Bitaw. O kinsa man buang nga di magduda sa akong nakita? Ug ikaw, Alexa, buhi pag gani nga akong amahan, imo ni siya gibulihin. O saman, ha? Nagsabot mo nga mag-abot mo din no? Hilom diha, oy! Hugaw gid kay kagunahoy na da! Malimpyo paghanga kung hunahuna sa akong nakita. Kinahanglan mahibaw inis papa sa imong pagbudhi niya, Alexa. Yan, kalma lang. Huwag may gibuhat nga daotan si Alexa. Ayaw na lang tabunin ninyo sa... Ang kuna na lang ninyo nga inyong giuntoy ang akong amahan. Di mo makatubag, unsa? Tuod kay tinuod nga giuntoy ninyo ang akong amahan. Hilom iyan, oy! Angay kang musultian ako, nakitaan pa minimo nga nagkiss si Paul. Ano kong ilara pa, Alexa? Maudi ay, nga misuot ka din kay nagpaabot na ng imong kaning uyab din Wa ni na mo tuyo iyan. Nato lang nga mihunong ko inapitan tong sa bagay. Maoy na. Hugaw lang gid kay ni gunahunang tawana. Paul, ang pahumar ko sa imong cellphone. Tuwa kini siya yati. Anong mahuwad mo kasi yung cellphone? Aron ako mismo musulti ni Papa nimo nga ni si Paul. Ako na. Ako na yung manawag-disurente. Paul, Ayaw ka blaka iyan. Wa pa yung magkauli si Alexa. Pero sultihan talang ka iyan. Nangandoy ko nga magkauli mi. Pero unya na kung biyaan na siya sa mga man. Ayun! ay! Iyan na sa bar! Ganun ba dapat mo dayon ka ni Paul? Iya kong iyan sa ganiha kang gibikugan ko. Misuway kong padol sa yati niya tungod kay gusto ko magpantabang nga madaka sa ospital. Pero gibikugan ko mga iya kong gidaog balik din sa baybayon. Og dili ko makalakaw mo nga gialsa ko niya. Kalma lang, bay. Manglabok mo na yun ka. Klaro na noon kayo. Nga ikaw ang nagsilos kay kauban ko ni Alexa. Unsa? Lalaki ko yan. Klaro kayo. Nangigi ka na ko para ni Alexa. O klaro kayo nga lahi ng klasihas pagigi. Gikan ni sa ilawom si magsikasin o dili tungod si mga man. Sunod ako, Alexa! Paul, pasensya na ka ha. Namuwag imong apapangig. Okay na Thank you kaayo ha. Pero ayaw na pagbiyak din please. Ako inang kumbensyon si Ian nga mo pauli na lang niya sakay sa imong yate. Ay! Iyan ang saman kakaisugod ni mo. Mga panuway! Iyan! Iyan, naunsa ka? Iyan, kisa may kontra ni mo. Hay naman imong inainang maot. Nayampag bintawhan na. Gisapot magbaayo. Oh, huy! How sabi na hitabo ni mo? Kisa'y kontra ni mo? Kung bino, Derby. Gusto kong maghubog. Unsa? Unsa ba itong kipanulti ni Paul? Mura man ako makauyon sa iyong pagbasa sa batasan ni Ian. Utros at nis Ian nga lapat kay kutok. Nanuntok bisag masakiton. Ian? Oh. Misiga man ang mata ni mo nga nakakita na ako. Nga naman ka? Nga namdig niya ako. Nay masuko? Unsay mo gisakyan pa ingon din Wa kay labot ko dun sa akong gisakyan. Pero ni ako, aron akong atimanon si Inyan. Oh, may noon. Mayo kay ni anak ka nga makaatiman ni Ian. Ikaw na akong binla niya. Sige. Kuyog yun sa imong ex. Kay mga kayo kita. Ian! O sa bagay gusto ni mong mahitabo, ha? At yan git ka ni mo sa konsumisyon? Kinahanglang mamauli na ta kay dili na ko makaanto si mong batasan. Wala ko magkasabot ni mo. Bastos ka na kayo. Wa kay respeto na ko. Why magbuod na ako kung unsaon ta ka? Nakabati ka? Ang mga sama ni mong matanas babae, dili angay sa kong respeto.
Wa magani kay respeto sa kong amahan na nakigtagbo-tagbo kasi imong kabit sa pikas bahin sa isla. Dili na gid madangi mong batasan iyan. Gikapoy na ko nimo. Kung ikapoy ka na, Alexa, ubanan ako. Paul! Nabalaka ko nimo. Mong isundan ka din eh. Kung wa dyan ko masayop, sa kauna-una. Pasakitan ka lang ni Ian. O yan, wa ko makayon sa imong gisulti. Nga way magbuoti mo kung usay buhato nimo na, Alexa. Wa kay katungkol kung pasakit niya Ian. Tinuod ang akong gisulti. Nga way makapugong nako bisan unsay akong buhaton niya. Bisan hagkan pa nako siya. Yan! Iyan na mo nang yan ka sa laksa! Uy, isa Alexa! Ikaw na! Paul! Ayaw! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!